Maayong buntag, Kabisayan ug Mindanao, labi na sa atong mga suking tigpaminaw dinhi sa naginusarang Sibianan sa mga mamumuo. Ug kini ang programa sa kahanginan sa Ramon Abuetes Foundation Incorporated, ang Pagtuki. Ug kini inyong alagad, si Pagtuki Tat Samson nakig-uban kaninyo sa usa ka oras nga pagpanuki sa mga isyu nga may kalabutan sa kalambuan. Mga igsoon, Agosto 31 karon katapusang adlaw, no, nining buwan sa Agosto, o ang atong hot issue nga ato ang pagatukion karong buntaga mao ang oil spill sa Cordoba. So nasayod na ta nga duha na kasimana ang niagi sukad sa panghitabo, no, dinhi dapita sa Lewis Ridge nya kana mo na ato ang hisgutan karong buntaga aron atong sayra, no, kung unsa naman ang mga nahitabo, unsa naman ang mga updates niini apan sa dili pa. Once again, mangayo ko og katahuran kaninyong tanan nga suki kayo nato nga nagsunod niya ang programa. Kaninyong tanan maayong buntag, no? Labi na gyud sa mga dapit sa mga isla, no, nga nagpalibot dinhi sa probinsya sa Sugbo, no, ang atong mga kaigsuonan nga anaa diha sa probinsya sa Bohol, probinsya sa Leyte, ug ingon man sa silingang mga isla diha sa Camotes, no. O giyon man usab diay sa atong mga silingan nga tigpaminaw diha sa probinsya sa Negros ug pipilang mga lugar sa Mindanao area. So kaninyong tanan, good morning, no. Og ingon man sab sa atong mga kaigsuonan dinhi gyud sa probinsya sa Sugbo. Kaninyong tanan nga anaa diha sa inyohang tagsa-tagsa ka panginabuhian, anaa sa inyong tagsa-tagsa ka panimalay, no, nga naminaw karon o nagsunod kanunay ni atong programa. Once again, maayong buntag. Manghinaota nga kining maayong adlaw nga atong gitagamtam karon magpadayon kini mga igso, no? Nga wala na yung mga pag-ulan-ulan. So manghinaota magpadayon kini. Okay, kana no, nining ato ang paghisgot-hisgot karon sa atong hot issue. Atong hisgutan kining oil spill sa Cordova. Unya pinaagi nining atong programa sa Pagtuki atong ma-update ang atong mga kaigsuunan kabahin sa sitwasyon, no, sa oil spill diha sa Cordova tungod og hinungdan niini mao ang katong panagbangga tali sa MB Thomas Aquinas ug sa Sulpicio Express 7. Unya may bawon sa nato, masayran sa nato unsa may mga epekto sa oil spill, no, diha sa panglawas sa katawhan ug ingon man sab sa ato ang kalikupan. Unya pinagisan nini atong maawhag atong mga kaigsuonan na sa pag-apil-apil sa pag-address, no, sa kining oil spill situation. So mo na nga pinagi ni ato ang programa karon ato ning tukiyon kuyog sa ato ang mga bisita karong buntaga. Mga kaigsuonan agi og paghisgot, no, sa mga panghitabo nga susama niini atong Agosto 11 2006, no, dito sa coast of Guimaras and Negros Island. Nakainomdom pa ba siguro mo atong Guimaras oil spill, no, nga grabe sad kayo tong mo tay gitawag nato nga worst oil spill in Philippine history, nga diin ang oil tanker MT Solar 1 nalunod, no. Unya nagdala to siya og more than 2 million liters of bunker fuel nga grabe gyud ang kadaot sa marine ecosystem, labi na gyud sa mga marine sanctuaries niya, ang mga pagkaon, no, nga anaa sa dagat apektuhan ang mga katawhan nga duol sa maong area. Dako gyud, no, ang ilahang naapekto. Ang uban diha sa ilahang panglawas, no, apekto sa ilahang cardiorespiratory. So nay mga sakit, no. Unya pinaagi to sa pag-inhale, no, sa mga toxic fumes. So mo na nga usa to sa mainumduman nato nga grabe mo pinaka-grabe nga oil spill nga nahitabo sa Philippine history. Unya pila ka tuig Agosto gihapon atong Agosto 16 mga duha na kasimana ang nilabay mga igsoon. So kato, no, ang panagbangga sa MB Thomas Aquinas sa Tugo Shipping Lines ug sa MB Sulpicio Express 7 naka-cause pod, no, gyud og kadaot
labi na gyud sa atong mga kaigsuonan dinhi sa nagpuyo dapit sa Cordova, sa Talisay, no? Even gani niabot na sa nadungga nato sa mga balita, niabot na nato sa Lapu-Lapu. So mo ni siya ang mga nahitabo, no? Duha na kasimana unya napiktuhan ang 5,000 kapin ka mga kaigsuonan nato nga mga fishermen sa ilang panginabuhian. Ug labaw na gyud, no, ang mga ang marine life diha sa Cordova. Atong na dunggan ug atong nakita sa mga nangaging mga balita nga ang mga mangroves pila ka hektarya, no, ang apektahan nga mga mangroves sa maong oil spill, sa maong oil slick, no. So mo na siya nga dako kayo ni siyang problema karon nga atong giatubang, no. Ang maong passenger vessel nga nalunod ang MV Thomas Aquinas, nagdala ni siya og 120 litros nga crude oil unya 20,000 liters of diesel and lubricating oil, no, diha sa iyang pagkalunod diha sa Lawis Ledge, diha sa coastal area, no, sa Cordova area og Talisay, no. So mo na nga sa Cordova mga igsoon 15 kilometros nga coastline ang napektahan, diin 12 ka barangay ang anaa diha, no, sa maong coastline. So in fact ang ilahang ang mga konsumidor dili na mamalit sa ilahang mga produkto, no, mga known kayo ng Cordova o kanang shellfish, mga isda, no, mga bakasi, no, mo na ilahang kuan diha, known kay sila diha apan pagkadungog nga ang maong lugar na apektahan, sumuna na nga kuyog sad nga apektar pod lang panginabuhi mga igsoon. So mo ni atong sayran, no, unsa na may update ni ini, unsa may epekto ni ini sa atong kalikupan og sa katawhan, o yun man usab unsaon man pagtabang sa ato ang mga kaigsuonan nga haron masulbad ning maong panghitabo og maong epekto diya sa mga kinabuhi, no, sa atong mga kaigsuonan og yun man sab sa atong environment. So mga kaigsuonan, kuyugan ta karong buntaga sa atong mga bisita. Unahon na ito pagpaila nga nana dinhi sa studio si Dr. Eddie Llamido, ang kasamtangang Information Officer sa Department of Environment and Natural Resources 7 nga suki sad kay nato kanunay. Doc, mayong buntag kanimo diha. Good morning, Dad. So good morning po sa atong sipiti ko minaw sa pagtuki. So si Doc Eddie, pirmi na nato ni makita, no, sa mga balita. Yes, Doc, atong sublion, Doc, pagpaila, no? Yes, Doc. Atong pagbati sa atong mga suki king tigpagminaw. Good morning kanimo og mayong buntag sa tats, no, og sa atong mga tigpaminaw karon sa pagtuki. So mga igsoon, kuyugan sa ta nila ni Mayor Adi Sitoy, no, sa Cordova, nya kuyog sa usab nato via phone patch si Dr. Resurrection sa Davao, og ingon man usab si Ma'am Evelyn Nacario Castro, kasamtangang Executive Director sa Eduardo Obitis Development Study Center, no, sa RAFI. Okay, so mo ni sila nga to ang kuyog karon mga kaigsuonan dinhi sa atong studio. Unya kung buot mong mo interact kanila og ganahan mong masayod o ganahan mong mo padala sa inyong mensahe, palihog lang ipadala ang inyong mga katuyuan pinaagi sa atong pagtuki hotline. Ang numero 256-1679 o baka sa 255-5754. Again, ang ato ang pagtuki hotline, ang mga numero 256-1679 o baka sa 255-5754. Ang ato ang pagtuki mobile, ang numero 0923-486-5473. Again, 0923-486-5473. So muna siya ang mga numero diin makapadangat mo sa inyong mga mensahe ngadto sa ato ang mga bisita o ngani sa ato ang programa. Okay, so di na to lang anon mga igsoon, ato din siguro unahon pagpangutana si Eddie. Doc Eddie, Ed, sir. no, kabahin sa sitwasyon nato sa oil spill din sa Municipality of Cordova. Sir, kumusta naman? Unsa naman duha na kasimana kita sa DNR 7 kita man gyud mo
usas mga ahensya gyud no nga labi na nakaepekto sa environment. Kumusta naman sir unsa may mga updates karon nga angay masayran sa atong mga tigpaminaw? Okay, karon tots do natay gi-prepare na nato ang katong demand letter nato sa kining kay assessment nato sa katong mga newly planted nga mga mangroves nga enrolled sa ato ang Integrated Coastal Resource Management Project. Katong 6.5 million pesos nga atong as damage compensation tots no. Dako gyud today, Oo, so ila to 6.5 million. 6.5 million. Oo, pero katong 6.5 million tots wala pay labot atong kining gitawag natong economic valuation. So may kag economic valuation unsa may benefit sa mangrove nga na damage unya atong gi-compute in terms of kining provision sa pag-provide sa mangroves nato o kining food sa ato ang mga marine life nato o ato pong gitan-aw karon gikompleto nato ang assessment nato sa ato ang kining heritage no or tourism value sa mga mangroves o kining provisioning value pod karon sa ato ang kining ecosystem dia in terms of kining providing food, mga medicine ug uban pa. So kana siya ang katong 6.5 or 6,560,000 nato nga damage compensation katulang tong mangroves nga covering 328 hectares nga na damage. So karon do natay mga natural stand nga mangroves nga na damage pod mga at mga about 115 hectares that's no. So ang katong 328 nato nga mga na-damage nga mangroves wala pa toy labot katong mga natural stand nga mangroves katong mga mangroves nga natanom siya before pa sa ato ang Integrated Coastal Resource Management Project. So sa pagkakaron atong gikumpleto nato karon ang assessment sa tanan nga mga values nga pwede natong mapuno no sa 6,560,000. So initially karon isip murag tabang or assistance nato kay doon na tayo 66 manggod ka mga people's organizations diha tats no nga sa mangrove or sa kining sa Mactan o sa Cordova 66 POs o individuals? POs organizations. So Okay. kasagar out of 66 10 ka POs ang severely damaged ang ilahang plantation sa mangrove. So gani ang pinakadako nga na damage nga plantations diha sa pit sa may Bangbang no, Barangay Bangbang nga murag 76 hectares ang na damage gud sa ilahang mangroves. So usually kining mga mangroves nga na damage mga less than a meter or 1 meter siya ang height niya. So sayang na no, buhi na kayo. Oh, sayang gud kayo siya tats no. So kini siya gitanom ni siya 2009 tapos gitanom siya gitanom pud siya mga 2012 no. So ang gibuhat karon sa DNR kay tungod this is special project magud siya tats no ang ICRMP or Integrated Coastal Resource Management Project nga dunay counterpart ang Philippine government plus katong loan man ni siya. So dunay ang Asian Development Bank ni provide pod. So aron matagaan gyud og murag assistance ang ato ang mga people's organizations labi na tong napo kabo nga affected gyud ilahang plantations anya. Dito gid sila nagsalig no sa ilahang mangrove nila nga plantations. So ang karon gikwenta karon sa DNR ang katong balance nga posibleng mahatag sa ilaha. In the meantime nga wala pa sila lain nga kining livelihood no. So karon ang gi-prepare nato ang vouchers nato unya atong gibuhat karon sa atong mga people's organizations katong napo ato silang gipa execute og affidavit nga mo siya na damage unya atong gipa-attest sa barangay para ma-support nato sa voucher nato para matagaan sila og kining katong remaining balance sa ilahang contract nga gi-contract sa ICRMP or sa DNR matagaan sila. So ang karon doon natay kung atong tan-awon pod ang progress that's no sa pagpanglimpyo sa katong affected katong 12 ka mga 9 actually sa Cordova og 3 sa Lapu-Lapu. Dunay improvement
gani do natay ongoing karon nga coastal cleanup sa katong mga na affected nga mga barangays. Unya actually twice ta karon nga Saturday nya, next Saturday na pod. So natay mga kaigsuonan dayron diha Doc, nagkuan no, naghimo og mga Coastal clean up diha sa Cordova. So kaninyong tanan no nga mga kaigsuonan nato nga naa sa Cordova, kuyog sad mi no sa inyuha pong mga kalihukan diha sa inyuhang gihimo nga coastal clean up no. Lain po siguro tats no atong ipa murag kuan kay kini magong oil slick no, brought about by the oil spill katong collision, hazardous man gud ni siya. So ato ning i-consider nga hazardous. So ang DNR mo encourage good nga dili lang katong mo appeal sa tuang coastal cleanup pag collect aning mga oil no, nga murag dunay appropriate or proper nga protective nga gear. Importante gyud kayo. Di lang kay maadto ka nga to with your kuan lang no, kamot-kamot lang na gina protection. Nagay protection kay tungod kuan man siya tats kining hazardous man siya nya. Doon na po'y concern po sa kining gitawag na tog storage, pag-collect, pag-dispose. So, kato ganing August 17, no, ang DNR manggod, pinaagi sa Environmental Management Bureau, mo accredita og mga certain corporation or individuals para mo handle aning mga hazardous waste nato. So, moto nga pag Sunday ato nagprovide ang usa sa atong mga treatment storage disposal holder sa kini ato ang mga hazardous waste o kini mga empty mga drums para i-collect ning ato ang mga nagather nga mga oil. So ang ato ang direction karon kung katong mo appeal sa ato ang coastal cleanup, mas okay gyud kung duna sila yung mga protective nga gear para dili sila sama sa unsa Doc Eddie mga hand gloves. Nagay gloves no. Kaya gloves tapos mask. Tapos na boots ba? Boots good kay no kay ana sa tiil kung magkuan lang sad mo penetrate man na sa atong skin. Okay. So og ang kining ato ang kuan mabitaw karon ang awhag pod sa DNR sa kining shipping company nato no nga na-involved nga murag paspasan siya, murag kung pwede mapaspas og kining limpyo, that's no, kay tungod kung madugay pa nato mo-prolong pa ang kining mga oil kining nga naa pa gihapon sa kitong mga affected nga mga barangays, mas mo dako no ang opportunity nga mawagtang sa mga fisher folks, ang income no, ang ilahang source of food nga diha kwaon sa atong mga coastal area sa Cordova, ang mismo ang value no, ang value sa mao nga barangay in terms of kining sa ilahang ecosystem, sa ilang biodiversity. So mas kung mapaspas siya og limpyo, mas mubalik no, mas kuan pa siya ang mao nga ang kining rehabilitation na to. Ang pagpabalik niya. Doc, aside sa DNR 7 nga mo'y gisay nang hingusog dito, unsa pa may laing mga groups nga or organizations nga naghimo sa investigation kuyog ninyo? Okay. Ang investigation karon sa DNR duha man ni kabo kay ang ato ang Protected Area Wildlife and Coastal Management Zone, ang ilahang assessment nila so mga about mangroves, kani mga mangrove plantations. Ikaduha do na tay parallel pod nga investigation or kining sa ato ang Environmental Management Bureau in terms pod sa kining water pollution, kining pag-ensure sa water quality no, water quality nga within standards niya. Kay sa ato ang Philippine Clean Water Act, that's ang standard aning sa Cordova nga mga tubig or kini mga water bodies diha sa Cordova, Lapu-Lapu, Talisay. Ang standard niya sa ato ang Philippine Clean Air Act kay under man siya sa category 2 nga kining fishery production or kining pwede maliguan no, is 2 milligrams per liter for oil and grease characteristics. So unsa may pasabot ani niya,
kinahanglan dili siya mo sobra sa 2 milligrams per liter ang makolek nga tubig, no? For example, for laboratory examination. So katong pag August 18 na to, ni collect tag 4 water different 4 kining sites, no, sa water sampling na to, monitoring na to, quality. Katong sa accident area, tapos katong mga proximity sa accident area na mga 300, mga na about 300 meters, 400 meters, 200, 100. So katong result na to atong August 18 nga water quality monitoring na to, usa sa mga water na collect na to nga tubig dito, na register siya, o ang iyang resulta niya is more than 10,000 milligrams per liter sa presence sa oil and grease. So kung imong tan-aw nimo is ang standard is only 2 milligrams per liter, ni spike siya og more than 10,000. So doon na gid siya kining dili na siya, ni-exceed siya sa standard, no? So mao to nga gipatawag na to ang to-go last August 23, you know, gipatawag na to ang to-go for a technical conference unya. Atong gi-inform sila sa resulta sa ato ang water quality monitoring na to, sa atong laboratory test for oil and grease characteristic. So usa sa mga commitments nga ni come out during the technical conference nga mo, number 1, ilang mo comply sila sa requirements or sa existing rules and regulations or provisions sa ato ang Republic Act 9275 o katong Clean Water Act of 2004. Number 2, mo comply pod sila sa kining ato ang kining hazardous waste, no, kining pag proper collection, storage, disposal or treatment. Unya number 3, kining mo provide pod mo kuha sila o i-outsource nila ang pag-collect, no, or pag-gather ani ato ang mga oil. So mo tong tulo ka commitments nila sa katong August 23. That's So pero Dok, cooperative raman sad sila, no, ang tugo man katay problema po sa ato ang kuha nila, pag-coordinate sa ilaha, naamsad sila gihapon, mutubag dayon sila sa unsay mga tawag, no, sa mga ahensya nga naghimo sa mga investigation. So far ni-indicate man sila nga mo support mo complied sila sa katong requirements or katong provision sa balaod, o mo support po sila or mo support sad sila sa kining mga pag assist, for example, sa mga na-affected nga mga people's organizations. Yeah, Dok, curious lang ko, kining mga gipang limpyuhan, no, makita nato sa mga mantalaan nga gipang limpyuhan ang mga mangroves. Kini siya, Dok, makatabang kayo ni siya nga mahibalik. Labi na gining mga nabuhi na. Yeah, makatabang na siya, Tats, no, kay tungod ang kini mga mangroves, doon na siya mga breathing organs niya nga naa sa leaves, naa sa kini mga silang stem, no. Unya kung makoveran maguni sila og mga oil slick, mas masirad-an. Masirad ang ilahang process of photosynthesis where magkuha silang food. So kung atong i-remove ang katong mga oil slick nga napilit sa ato ang mga mangroves na to, mas labi na katong mga natural stand nga mga mangroves. May kag mga natural stand nga mga mangroves kitong mga dugay na, mga dagko na nga mga mangroves. Dok Eddie, si Mayor Adi na sa linya karon. Mayor Adi, mayong buntag kanimo. Mayong buntag. Unsa nang istasyon na? Sa DYLA Mayor Adi, sa programa sa Rafi sa pagtuki. Mayong buntag sa mga suki sa DYLA. Mayor Adi, kumusta naman, no? Duha na kasi mana ang nilabay. Kumusta naman, unsa naman ang sitwasyon diha? Unsa may mga gibati karon, labi na gyud sa ato ang mga sa imong mga constituente nga naapektahan kayo sa maong oil spill. Sige pa, may panlimpyo ang tod karon. Ang katong mga mangingisda
nagsugod na po sila kakuha ang tag-isda pero wa po mo palit. Mhm. Kay managana lagi kaog isda kay na ako na daghang minatay. Mhm. So among sampulan gahapon sa paniudto, kaming taga munisipyo nangaon mig isda. Pulos isda among paniudto. Mhm. Yeah, mao man ay mga nakit-an po nato sa balita, Mayor Adi, no, nga ikaw gyud ni lead, no, aron makumbinsi ang ato ang mga katawhan nga mukaon sa produkto kay wa man gyud so far na epekto, no. Wa may ni labot ng mahituon na minatay gawas pa ni suma sa itong nakita sa mga nakuha nga mga lawas madugta man yun sa dagat. Mhm. Wala may ang doon na magaling masurf isda na kanang gidagbay na lang yun nga ya kuan ba kanang limpyo po kayo wa may hugaw. Yeah, Mayor Adi, mga pila gyud sa inyong datos nga mga pamilya nga naapektahan gyud kayo sa nining maong panghitabo. Mga 3,000 ka pamilya. Mhm. So ubay-ubay gyud ini mga pamilya, ha? Oh, nya karong buntag diya meeting me na mong bisita nga expert ni Padadris Togo kay maminaw og unsay epekto sa unasan nining oil spill nya. Nagsugod nagdiskurso diri, igawa lang ko. Ay doon na po yung open forum. O niya, among ipatamo ng mga college students, sila na po yung mo disseminate, mo iko nga to sa kabaryuhan. O Yeah. niya, nga mong gihimo karon. Yes. Nya, Mayor, unsa may mga nakita ninyo base sa inyong mga pagtuon, unsa may mga una dayong mga mahimo nato diha haron masulbad or matagaan o pagtagad ning maong panghitabo. Damay karon, naminami karon sa lecture o unsay buhaton ang kanang kabakawan maulian man kuno pero mga 7 pa ka tuig. Dugay-dugay gyud, ha? Oh, nya di lang pahilabtan mo man ilang lecture diri. Ang akong concern ang kaning mga kinason o kaning mga sea products nga di mo irog ba lato gusto na mo na ron ang ako ipatubag nila sa nag-lecture karon. Mhm. So kita sa local government, Mayor, labi na gyud sa kining atong mga pamilya, no, nga naapektahan kayo, unsa may na himo dayon Doon na ninyo? mamigi pangatang ayuda, way labot nga may ayuda po di Kastugo. Mhm. Doon na po sa among appropriation. Unya, ang kanang pag-rehabilitate sa taran nga nahitabo sa unasan, giayudahan na po taana sa probinsya kay nagpalusot na po sila o calamity fund arang sa Cordoba. Pahingon na diri sa ato pa doon na tayo magamit. Unya, subsistence sa mga tao doon na po tayo sustain nga bugas. Unya, madugay-dugay ra ba ni siya, Mayor, naa mga projects diha nga gipatuman, no, ang lokal, labi na gyud sa panginabuhian sa mga katawhan kay dugay-dugay gining mga kuan man ka, masulbad gyud. No, good. Logay good. Unya, ang pagkinabuhi, ang tugo gimi among sakiton sa pagtabang sa pagkinabuhi sa katawhan. Muna nga doon sila tudlo nga tao diri nga may nag-start diri sa Cordoba aron may among bandahan sa mga gikinahanglan pero dili maginon ang tanan nga maabot nila ninguha na po may amo niya livelihood doon na namin nauna-unaan diri sa livelihood gani expand na mo ang tista aron katudloan po ang mga katong di na gusto managat nga ang katong mga asawa matudloan na to sa mga kadabang dali nga katunan nga mga panginabuhi. Na gitawag to alternative livelihood. Oo. Mayor, gawas panginabuhian, kumusta man ang sitwasyon diha labi na gyud sa panglawas sa katawhan? Okay naman gawas wapoy mga on pa sa ginason. Ang kanang sa isda na kuwag jutay pero lagi laing rason nga nung di mamalit dili tungod sa oil spill. Mhm.